sama kanako nga mga kabataan atong kanunay hinumduman nga ang pagpuyo sa matarong usa kasumbanan sa kalambuan. Ang kaalam dili kini basta-basta mawagtang kung kini atong pangusgan ug magdala kini kanato sa kalampusan. Hinumduman nato kanunay ang tambag sa maestro ni nanay ug ni tatay aron ang kalampusan dali ra magunitan. Kaming mga kabataan nga kinahanglan ug giya sa magtutudlo o ginikanan aron kami katangad ug hustong mga kaalam na among gikinahanglan ang botang masinugdanon sa magtutudlo o ginikanan mulambo sa pangandoy nga dugay ng giampo.